Mayong buntag mga kasama, in line no or subay sa ato ang selebrasyon sa World Radio Day, ang RMN Foundation uban ang DXCC621 RMN Davao natay mission mga kasama ang pagtunol og mga solar radio transistors sa atong mga beneficiary. Dinhi karon sa may panakaning dakbayan sa Davao, atong maila-ila mga kasama ang napili sa RMN Foundation nato nga beneficiary usa kini siya ka senior citizen o fish vendor. Ato nang maila-ila karon si Nanay, pangalan Nay? Gaudiusa Dumoyo. Unsa imong trabaho karon, Nay? Suri og isda. Tagsuri og isda. Fish vendor. Dugay na nimo nga trabaho. Dugay na kay ma'am. Tanan kog senior. So mo na gyud yung source of income sa inyong pamilya. Oo. Nay, dili na mo lang anon, i-turn over na mo sa imuha ang atong solar radio transistor. Dawata, Nay. Salamat kayo, ma'am. Thank you kay thank you. Sige, paano ka na magbansahin nga, importante man ang radyo sa imuha. Ano na isip fish vendor na? Malingaw kay ko ani, ma'am. Labi na sa mga drama, sa dumanan sa kaawit, mga kanang na yung mga tigmo gani po sa mga gabi, ma'am. Agoy, ganahan kay ko ana. Lingaw kay si Nanay ana. Number 1 ako si Kuskus Batikos. Mabinta, buntag lang, nagdigamo pa, nagsigi paminaw ni Kuskus Batikos. Yan, salamat kay ma'am. Yes, congratulations na yung sa imong pamilya. Okay. Mga kasama, ato lang na turn over ang atong solar radio transistor sa atong beneficiary dinhi sa may panakaning dakbayan sa Davao. Kauban si Radyoman Joel Veray, kini si Radyoman Amy Genita, Tatak RMN. Hey.